Padayon ang pag-monitor sa DTI-Gensan sa presyo sa mga school supplies, ilabin na karong ting-klase na. Ani report. Sayo na malit si Joanne og gamit sa eskwelahan alang sa iyang anak nga kinder. Tungod kulang sa budget, gamay pa lang ang iyang gipamalit nga school supplies. Ang kanang individual lang, di lang kuan binandel kay way budget. Sa pagsugod sa klase, padayon ang pag-monitor sa DTI-Gensan sa mga namaligya og school supplies sa syudad. Sa gipagawas nga price guide sa DTI sa school supplies, ang notebook anasa 15 pesos to 52 pesos ang usa. Ang pad paper anasa 15 pesos kutob 48.75 pesos. Lapis 11 pesos kutob 17 pesos ang buok. Ballpen 3 pesos kutob 21 pesos ang buok. Crayons 12 pesos kutob 114 pesos ang box. Eraser 4.50 pesos kutob 20 pesos ang dako. Sharpener 15 pesos kutob 69 pesos ang usa. Ruler 16 pesos kutob 39 pesos ang usa. Sa atong price guide mo na siya, magiging guide na sa atong mga consumers, sa atong mga parents para at least mabalaan nila, magkaroon silang idea, ma-budget na nila ang ilahang kwarta, makabalo sila kung unsay maayong paliton, no, na masakto sa ilang budget. Dunay tambag ang DTI-Gensan nga kung makaya, mupalit og nakabundle kay discounted kini aron makadaginot. Instead na tagsa-tagsahon nila palit og 5 ka notebook, basig na sila makita na ginabaligya na nakabundle na 5, much better na siya kay mas barato na or maka-discount sila. Hinuon sumala sa DTI-Gensan, sagad sa mga establishmento sa syudad, misunod sa price guide nga ilang gitagana. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.